Usam, ni kadin sig tapi wa man tun lang giusap. Vlog mo dito kay. Dali be kayo to na be. Ikay hungit. Siya hungit ta nga. Ni kadin ay magpahungit pa. Luto na to dad. Ay dabi. Sabi? Lagi. Ano si Mang Giselle? Lagi na ilang maestra mga kayat. Okay. Sa linga raman na mo ang maestra ni kadin. Tara, ubos mo ah. Ay, agi mang matso. Kamayo na tayo. Mga Giselle. Basta mukha na mga Giselle na maliit na to sa eskwelahan. Ayaw, di pa kalit. Ayaw kay nga naman. Kasi ang mama lagi ingon kaya ang mama na di ko pwede paliton. Kay kinanglan mo-appeal mo sa Bayang Magiliw. Bayang magiliw. Kay kinanglan di sila pwedeng maliit mga kayat kay kinanglan maka-appeal gid sila sa Bayang Magiliw kay kung di sila maka-appeal sa Bayang Magiliw, bitayon sila sa flagpole. Bitayon daddy man. Bitayon sa flagpole kung di maka-appeal sa flag ceremony. Hindi ka din, di nila mapapilon sa flag ceremony para bitayon sa flagpole. Ayaw. Imong flag. Dunga. Lagon. Dadi. Sugot ka ba himo ka flag? Di ko masugot. Ha? Di ko masugot. Di ka sugot himo ka flag? Basta maliit ka, ibitayon ka sa flagpole. Para te. Ako. Ikaw na mo?